RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Annalyn, 32 anyos, taga Alaska, Mambaling, Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Tabahin kini sa akong gibati, pero wa gyud diagnosis sa mga doktor. Aron ninyo hisabtan, ingon ni ini ang mga panghita po. Sakit na sa lawas eh. Annalyn, anak. Huwag kayo plano nga mo pahuway. Gani na naman ka nagsigi atubang ng dihas computer. Hindi ko pwedeng mapahuway pa. Daghan kay kog trabahoon nga kinahanglan na ugma gyud sa opisina. Ay, na-stress na gyud ko ani nga ako mo gianukan sa tanang trabahoon. Ang uban akong mga kauban relax raman kay sa opisina oy. Reklamo sa duwi. Basig maunsan niya gana. Day, nga na nasjuan, oy. Nakilak ka kina. Oh, ang namatay ma iyang mama. Hala, mauba, kaluoy sa... Lagi, kalit kaayo oy. Nagsugod naman kuno sa sakit sa iyang tiyan. Unya, wala magpa-check up dayon. Pero di ito, ulcer na. O grabe na kaayo ang kahimtang. Mangwa na matabang. Ay, kakuyaw ba, oy? Lagi, mga dili kita ang iyong kumpiyansa, day. Na ganito pamation, mapa-check up gidayon ta. Mao cute. Kasakit sa kuntian, oy. Han? Ano ka? Kalit malagsakit ang untiyan, Han.
Bago na kay bloated kay ko sa akong pamati. Nya, karon kay sakit naman akong tiyan. Pagpa-check up ha, naroon may bawaan na tog na unsa na ka. Pasisi mo ang lab test. Normal raman na tanan. Mao ba, Dok? Unya nga nung ingon ani man ang akong gipati, Dok. Pasigi mo rin ang huna-huna na rin. Ha? Masa huna-huna ra? Kasi pagtuoday ni mo, Dok, nag-imbento ko og sakit. Doktor yun ka? Oh. Or basta nagwa ka kay bawa sa imong trabaho, maong dili ni mo mahibawan kung unsa gyud akong gibati nga sakit. Ma'am, ang butang ipasabot Ay na lang. Ni na ko gustong makadungog pa og istorya gikan nimo. Naunsa mas itong doktor eh. Mao gani. Init nun akong Perten hinong laparas kong uron. Relax lang. Namuwar ba kag maayo? Han, dili ka high blood. Oh, may bawaan ra na nato kung magpa-check up kong balik. Pero sa laing doktor na. Negative man ang tanan mong results, madam. Negative? Pero tinuod man ang akong gipamati, Dok. Basin og stress lang ka, madam. Mas maayo pa kung mulikay ka sa mga butang nga maka-stress nimo. And panid ang imong kaugalingon. Sa kong lawas na unsa man ko, eh. Nak, Pa, ka naman ang panit ni mo. ha? Kadaghan ko mga rashes, anak. Ha? Wanagit ko magkasabot sa kong kaugalingon at itong higayon na. Bisag unsa nalay akong gibati. Pero kung magpa-check up ko, negative man ang mga results. Bisag sa lain-lain ng doktor ko magpa-check up. Unya, Han? Oh, mapalay kang bangon. Di kang duty ron? di lang saan. Kapoy naman kaya akong lawas eh. Ang sukad bagod nga ni trabaho ka ng inyong kumpanya, wala naman kay pahuway. Basin bayag mauni nagkaingon sa imong gibati karon. Walang stress kay ka. Di lagi ni normal nga stress lang akong gibati. Wala naman kainit naman sa imong Ako'y tarong tugod. Kasi may di magsipok ang na. Undangan na imong trabaho ha. Ug unya na trabaho og balik kung ma-okay na ka. Na-resign ka, day? Og effective immediately, gyudayon? O day, oy. Papawayon sa ko sa kumpana hangtod nga maayo ko. Dayon sa magiday na imong gibati. Katuloy akong giingon ni mo, oy. Kapuya sigbalik, oy. Normal kag di mo tuo. Day, gusto naman ko makatabang nimo. Bibiya nimo na kay parehas gyud ana ang sitwasyon. Ang akong iyaan sa una. Unya, unsa may ang gibuhat? Nag-inom siya og antidepressant. Di pa may nabilin siya sa tiya.
Ako lang ipasuway nimo, ako ning ihatag nimo ha, basig makauyon ka. Unya, unsa na may gibati nimo? Okay naman. Medyo may kalmang akong ipati. Mas maayo na. Basin og ma-okay na ka ana. Uyap ya ini Kaaya ning wakoy trabaho Kay pag-unsa ang buhaton. Ni Arakos bay permi. Han. Ina balik sa mong tambalan para mukalma ka. Kay init sa kag-uo. Di man ni mo init akong ugod. Ngaway hinungdan. Oh. Han. Oy. Han. Nganom ka. Uy, Han. Inhale, ha? Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Lahi naman ang imong gibati, day. Mao gani. Anya naglibog ko unsaon ni kay bisan magpa-check up ko. Dili man gyapon makadiagnose sa mga doktor na ako, uy. Day, dili ka na psychosomatic disorder imong sakit? Ha? Unsa na, uy? I-search na na sa Google para makasabot ka. Tanawa kay murag. Naagid ka anang tanang symptoms. Oh, tay. Dali na kong research sa Google kung unsa nang sakita og mitugma gid siya sa akong mga gibati. Ang akong mga pangutana mao ning mosunod. Unang pangutana, base sa akong na-search, naara gyud di ay ni sa akong utok ang akong sakit. Pero doon na lang yung mga physical symptoms. Asa man ko ang ayang moduol ani? Sa psychiatrist o sa psychologist? Ikaduhang pangutana, naigihatag nga antidepressant ang akong amiga. Miarang-arang ang akong pamati, pero mobalik raman gihapon. Unsay angay na kong buhaton para dili na magbalik-balik ang akong mga symptoms. Ikatulong pangutana, mga 7 months na sukad nga naingon ini ko. Unsaon ako pag-prevent niining maong sakit? Ikaupat og katapusan, miundag kog trabaho kay usa ni sa nakahatag na kog grabe nga stress. Pero karon, dili na ko makontrol og bisag unsa nalay musod sa kong hunahuna. Murag mas migrabe naman hinuon ang akong pamati. May tambal ba nga angay na akong i-maintain para dili na ko maingon ani? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Annalyn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, nanana sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usama nako ka medical doctor sa psychiatrist ug sa drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran reklamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw para ni sa mga ginikana, no? Bago lagi ko nag-lecture at mga bata dito sa Danao, ninom ko. Kasi klase, lain-lain lagi edad, level, no? Ang mga teenagers, no? Your child's mental health. Mental health niya, Your child's mental health is more important than their grades. Unsa man ang tagas kay grado niya ang bata, nagka-anxiety na, kay pirmini mong kasabaan kay gagmay grado. Okay na, good.
Ingom ito ng mga bugoy-bugoy na kung migo sa asam ng sobra bay. Pero ko inom tubig. Pero mayo ang grado, well and good. Pero asa rin siya taman, di good, ayaw pugsa. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng alawa si Annalyn. 32 years old, taga-abroad ni, ha? Ade, bitaw ay. Taga-Alaska, Mambaling, Cebu City, ha? Musta naman mga Siliona family, no? Condolence di ay, no? Kamatayon ni Dr. Roland Bistil, Siliona, at the age of 99, no? Mga Siliona, Bistil, mga Pinida, mga Lopez, mga Paradyang, mga Kabahog, Bangilista family, condolence, no? Okay, so going back to our mga Siliona family diya sa Cabreros, no? Thank you dahil kayo sa inyong pagduyog sa kasubanan sa pamilya, no? Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Sa labtunon kay ning mga pasumbingay ni Father Aloy, no? Asa ta? Happy? Ay, dito ta. As long as it is not against the law. Inguman si Dr. Obra nga, asa ko, mahappy, dito ko. So, magsige lang kong hit-hit. Ayaw sana. Ayaw sana ng mga against the law. As much as possible, mapalo tag balaon, no? Okay, so, mga problema ni Annalyn. Punto medikal. Sabahin ko nun siyang gibati nga gidiagnose sa mga doktor, no? By the way, atong klaroon lang niya, ang mga doktor, apil na ko ana, ang mga medical doctor, dili mi magkapugong sa kamatayon. Why mayong laki nga doktor nga magkapugong sa kamatayon? Magkapalugway lang mi sa kinabuhi sa tao. Mga pipila ka buwan o tuig, pero ingo nga, makapugong sa kamatayon ang doktor dili. Alright? So, unang pangutana, base sa akong na-research, naarag yun di ay ni sa akong utok ang akong sakit. Pero, doon na lang yung mga physical symptoms. Asa man kung angayang muduol ani? Sa psychiatrist ba or sa psychologist? Sa psychiatrist, no? Ako, psychiatrist mo ko, Dr. ni Obra, psychiatrist ko, medical doctor ko. Yung pass course of medical board exam. Mga psychologists, although they are catering to mga mental problem, dili di sila mga medical doctor. Dili ni sila magka-prescribe og tambal. Wala ni siya lisensya na. I have nothing against psychologists, kay usabay sa mga bata, psychologist. Okay, so partner me, ha? Sa una, sa Vicente Soto, ako may department head sa psychiatry department sa Vicente Soto. Hospital, dugayng panahon. Mga membro sa akong staff sa among organizational structure, chart, mga psychologist, nga himon sila mga counseling, neuropsychiatric evaluations, mga yan no? So, naaman tayo gitawag Annalyn mga psychosomatic signs and symptoms. Meaning to say, there's nothing wrong with you physically. If you will perform laboratory workup, most likely, all the result will be normal. Pero nga nung nga, badly, sakit diri, daghang gimo. Manigingon nga psychosomatic, it is a product of your negative thinking, no? Mao na akong kasulti sa imong unang pangutana. Sunod nga pangutana, na-recommend ang nga antidepressant ang akong amiga. Arang-arang ang akong pamati, pero mubalik ra man gihapon. Unsay angay na akong buhaton para dili na magbalik-balik ang akong mga symptoms. Mao lagi ang kining mga tambal manggod, antidepressant, anti-anxiety, mga sedative hypnotics, mga antipsychotic ang uban. Ayaw mo inom sa tambal sa imong silingan kay no two people are exactly the same. Bisag identical twins pa mo, you are two different persons, no? So, mo konsulta gyud mo og mga professionals like mga doctors, no? Kay magdepende man guna sa clinical evaluation sa attending doctor kung unsang klaseng antidepressant ang ihatag sa imo, unsa kadaghan, unsa kadugayon, o sa may kombinasyon nga ihatag. Okay? So, asa to ginyo sa Mambaling ramang ka, no? Sa Vicente Soto, pangintaha si Dr. Fred Tampos, Amo to gigon sa ni Ma'am Aida Tampos, no? Parente ka, ni. Dr. Chin Villero, Dr. Glenda Basobas, no? Naa sila diya. Inalang gi-refer muna ko, O kung panalitag na mo'y gamay kabayad o consultation, mili lumog mga psychiatrist na sugbo, daghan. Usan ako ni ana, na ako'y clinic. Pero mao lagi na, we are into private practice, na gay charge. Pero akong experience, akong style, ug wa gyud, ari na lang pabayro nun, ug wa gyud,
Ikatulong pangutana, mga 7 ka buwan nasukad nga ning inom ko aning antidepressant kuno niya. Sa una ko pag-prevent aning maong sakit. Avoid stress, healthy diet, share your problem to people whom you can trust, good listener, non-judgmental, consult your attending doctor. Kay kami may magbuto kano sa ihunong, i-taper down or usbon, alisda lang tambal. Ayaw pag self-medicate. Kay dugay ba kami sa eskwelahan, mo na imong gitunan, di pangganit gumi mga eksperto nga nagtuon mi aning problema, mas more nga kamo wa gumi kabasa tingali og psychiatry book or internal medicine book. Kami nakabasa mi ana pero di gami kay balutanan. Sunod nga concern, pangutana, ni undang ko og trabaho kay usani sa nakahatag na ko og grabe nga stress. Pero karon dili na ko makontrol ang bisag unsa na lay musud sa akong nauna. Murag mas grabe na maninoon akong gimpamati. May tambal ba ni angay na kong i-maintain para dili na ko mo ingon ani? Yes na. O kinimit ang waiso datong pitaka, pero bida daganang mga sakit-sakit no tuman sa tong lawas, no? Akong kuan na po, bata ko man kay ka analin, no? 32 years old, ning undang kag trabaho, I do not know what kind of trabaho man na ka. Ato sa mga nang plano nga muundang og trabaho, ayaw nagdaliya dati sa medyo desisyon kay bating lisura ng tao may sudang pitaka. Sa lili ka kung kampante maglakaw-lakaw das kulon basig das magkag money wa kay kabayan, no? So kung before mo muundang og trabaho, be sure nga naa mo'y plan B sa inyong kinabuhi, ayaw pag dali-dali. So ang imong angay buhaton, go and see a psychiatrist, psychiatrist. Kung nakakailang psychologist, okay ra pod, no? Pero akong usbon, kining mga psychologist, dili ni sila karesita o tambal nga antidepressant. Ano ni sila lisensya, paglisita. Kami mo'y naay lisensya. Okay, so now, takasabot ka sa akong speaker ni mo, Analin, ug nganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kining akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan yung pagpaminaw sa akong programa. Taas ka tagliting din sa atong lugar. So, tuwid. Atty. Eileen Batahan, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!